Maayong gabi kanatong tanan. Hana, tanawara na ako'y ipakita sa inyo ha mga guys nga usa ka batan-on nga akong gi-interview, no? Ginganan siya Jackie Boy Dablos. Ako siyang gipungutana kung unsa kunoy iyahang ganahan or iyang ikadit nga usa ka babay nga gwapa kaayo, no? Unya, paghuman niya na kanang mga to kuno slag midilin ko no kay na kuno siya kadit nagpagwapo manggani na siya kay ganahan siya nga makidate ko siya sa midilin ko no nya iyang kauban ko no si Daniel kay si Daniel ko no mao kuno iyang sakyan padulong sa midilin unya ako siyang gipangutan na kung unsa kuno iyang ganahan nga babae ningon siya kuno nga gwapa kanang gwapa niya ambungan unya si Joel kuno mo ang advisor niya nalipay pud ko kay kana gid iyang gipili no nindot kayo siya nga mo decided na unya tisoy gwapo taas ambungan unya di siya ganahan og kanang maldita ganahan siya gwapa unya anak sa Ginoo no unya ako siyang gi-interview kung pila yang edad ingon siya nga yang edad ko no 19 ko no nya karon ko lang alas 8 mga to siya sa Medellin kay na siya bagton nga babae. Sekreto ra kina akong suod nga higala Gwapo pa niya. May kinang nabi Istorya na siya pero na grabe ka nagkuha Ingon ni siya nga mag-ilis ko karon kay mga to ko sa kuang uyab. Nana na siya uyab mga guys, ha? Kung mangutana mo ni Buddy Jackie apa nga ni Jackie Dablos Jr., no? Gwapo kini siya nya na siya uyab ko no. Usa na siya ka batan-on nga nanay uyab unya kugihan pag nga bata, no? Unya, nalipay ra pud siya nga ako siyang gi-interview, no? Unya, nindot pud kaayo nga atong makita ang iyang kaambungan. Unya, ganahan po siya og advisor, no? Iyang gitawag si Brother Joel na advisor ko, no? Unya, hangtod nga naabot sa point nga ako siyang gipangutana kung unsa kunoy ganahan niya nga buwak. Nya ganahan niya nga buwak is Ross, no? Puwa nga puwa.